Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko, oy! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nagdali nga gisusi nila ni Aljun ang karaang sementeryo og tuod ilang nakita ang taxi nga gidrive ni Punso og si Punso mismo sud sa taxi usa nakapatay. Ilang nakita ang cellphone ni Punso kadiha siyang dughan. Nagdali nga namalik sila si Aljun. Pagsusi pa nila sa cellphone, nakita nini ang video sa vigilante. Nanginit si kalagot si Roger Sixto samtang didto sa pier nakalitan ang nagda sa bag may Si Teresa lang. Nga nawa ko ni mo pahibaw, Abet, nga mo anhi si Alan sa likod sa studio. Ug sa katong ako nadungog? Unsay may gipatay og tua sa karaang menteryo? May nanawag din sa estasyonan ug ako mo'y nakatubag, Tess. Nagpahibaw na ko nga may patay sa karaang menteryo. Bawa ka na among gistoryahan ni Alan. Pasalawa ko nga si Bibit na nalaya akong kontak. Ngamuanin ko sa stasyon. Gisugat ko niya din sa layo. Aron sa'yo na ko nga makasun, Teresa. Sudlon ka unta na ako, Tess, pero kay migawas ka naman. Pagsulti mo sa Alan din kay adto ko maghuwat nimo sa sud. Kung kanang sa atamo adto sa karaang menteryo aron masusi ang patay nga tuwa dito. Excuse me ha. Biyan ko na nako diha, Lan. Nabag-uhan na sab ko karon nimo, Lan. Nganong dito ka man magpahibaw ni Bibet nga mo anhi ka? Mas dili busy si Bibit. Kay kameraman siya. Kung itandi siya nimo, nga busy kay sa pagdevelop sa mga balita. May kukong ngangay ka. Dili ni angay lalisan, Tess. Okay, pasalo ako. Pasalo ako. Kalimti na. Nganong iya ka man?
Makiksulti ko nimo. Magsulti ta. Karon di ay. May lakuan mos bibit. Unahaw na ang inyong trabaho. Maghuwat ko kung mahuman mo. Tawagan niya ko kung ma-off ka. Mahimo magidunta na bisag i-text lang ko nimo ba? May ikog ko. Mabalda ko niya sa trabaho. Karon ka na lang mag-iningon ana. Tungod kay karon pa ko makamatngon. Importante ba kaayo na? Dili ko muanhi kung wa pa hinungdan. Kining ako isulti karon nimo. Unahaw na ang imong trabaho. Asa man ka maghuwat na ako? Kung manglakaw na mi si Bibet. Ako lay bahala kung nasa ko. Tawagagin ko siguro kung mo-off na ka. Ato anas bibit. Aray na ko. Tawagon din ako sa bibit. Paminaw, Bit. Nagkasabot ko, misamot ang pagduda ni Teresa na ko. Ay magkakaroon, bibiyaan na si Teresa na ko. Ay kablaka kay di ako sa mong patrol. Bisan mo yung pagduda ni mo? Kinahalang huwag din siya mahibawan, Bit. Ay kablaka. Pasagdala na to nga magduda siya. Basta huwag din siya nahibawan sa imong nahibawan. Okay lang. Di na siya pa daw nako. Bye. Bye. Bubalik kong gawas din. Sari pa na ako tubagon, Tess. Pwede mga tanaw na ko ni mo? Doon na kay pagduda na may gitago misala ni mo? Unsa man kuno palihog pananglit, Tess? Okay. Niyang tubag sa imong pangutana. Wa gyud, Tess. Wa gyud may gitago si Alan. Larga na, Bek. Sa menteryong karaan. Ni am na yung mga laking hippie. Ay, mulakaw naman unta ako. Pero kay miabot man ang maabtik o amiga ko kayong radio and TV reporter. Yan na lang kumulakaw. Thanks, sir. Karon pa ko makamatngon nga na late ka, Teresa. Wa mo kabot sa driver nga dinhipat siya sa karaang menteryo. Ito na kita na sa smurge. Awahiming nahibaw, sir. Pero swerte gihapon ko. Kay naabtan ka pa na mo. Okay, shoot the questions, Tess. Sige, sulit na. Bet? Rolling, Tess. Kinsay nga sa taxi driver, sir? Base sa iyang ID nga ako karong gikuptan, siya si Alfonso Rivera. Kuhai sa video cam kining ID do. Daro. Thank you, sir. Unsay ang gulo sa pagpatay, sir? Parigla o konti? Tulis! Posible kayo nga hangtod ning orasa wapay kita ning taxi driver, ning taxi ha. Pero ibaw mo, wanay sud bisag usa ka dako ang pitaka sa taxi driver. Labing siguro ang mga tao karon kung pobre-pobre man pero doon na gyud cellphone. Usa na kaning mga taxi drivers, no? Pero wa namin nakita ang cellphone. Kinsay tag-iya sa taxi? Wa na'y gipili ang mga daotang tao karon. Bisan ang gibantog na sa ilang kamayong tao kay mga manggiloyon o nabaniog na sa ilang kapilantropo. Tanawa, lakip ang taxi, iapilog tulis. Again, kinsay tag-iya, sir? Lakip sila gibiktima sa mga daotan. Taxi kini sa mga silis.
Mao ba? Taxi ni nila ni Roger Siles. Baka animal mo. More questions, Wala, Teresa? sir. Huh? Statement na lang nimo, sir. Off the record usa, no? Oy, ikaw ba, kameraman ba? Off the record una? Off na, sir. Good, good. Niyan ako'y bagong statement, Teresa. I-record na. Rolling, sir. Tanan namong pagbantay sa atong syudad, amo nang gipakita. Apan ang mga sakop sa dautan, iyagyot sa mga dautan nga makakita pa sa pagkakaroon og mga lutsanan. Apan maura ni ako ikasulti ninyong tanan. Kamong mga makasasa kay dautan, magkaabot raw niya gihapon ang atong mga daan. Tungod kay dili ko kamo hunong-hunungan. Okay, sir. Basig mo ingon na sa mga dili to okay. Bago to ha. Dili to binalik. Okay kayo to, sir. Okay kayo to, sir. Oy. Murag ang TV newscaster sa among kompetensya. Usa? Una ko na yung sakyan natin. Sige, Chief. Salamat. Mula hos mi sa pier. Thank you, sir. Anytime, Teresa. Kilas-hilas lang. Ipasagdan lang nimo ang ako manghud ng patsyon sa duha ka grupo. Magadip mo di mo. Tana, Bet. Oh, Bet? Kisa imo nasukan? Nakusuglan ako, sira. Sorry. Sa pier ta, Bet. Hay naman sila, Aljon. Nasa south, sir. Pasudlot ako, no? Sige, tana. Why bisag usa nga tao ninyo si Punso? Mugawas pa gani nga ang inyong taxi biktima sa gipatuon ako gitulis si Punso. Mga ayaw na mong ka. Samtang niya pa ko ining inyong syudad, layo ra kay mo sa mga kaso. Jer! Oh! Jer! Laom ka magyunaw na. Kainan ka na sa wetiyog-tiyog. Wetiyog-tiyog. Kaduha ko tawgas na pa-vigilante Leo. Mauna imong hiyog-tukan? Gisangpit ko siyag alan. Pero wa mo tubay. Gi-off din niya ang cellphone ni Nixon dito sa pier. Pulis ka, Leo. Hipikas pulis ni Sudara. Unsa mo yung imong ikasulti aning vigilante. Dili na to wag tangon nga basin si Alan. Ang nakita na to niya nga usay gyud siya katalawan kay nerbyoso. Pero dili na to makita si Alan kung misugod na pagsukol ug nangisog kitingalig may daan na siyang nasubay nga ikaw Sixto ug ikaw Roger. Lakip ka, Leo. Dakusag na tampo sa mga hitabo. Apil ko! Apil bitaw ko! Di lagi ko gusto lang ang istorya, Leo. Palihog. Unsa may ikasulti bahay ni Alan? Bisan ako'y nagduda sa... Nagduda o sa bako nga si Alan o kining vigilante maura. Apa na, duda ra ni. Nagkinahanglan og buga nga pruiba. Kung mapatay lang yun nato si Alan, kunya una vigilante, dan si Alan ang vigilante. Ato na ka nang gihisgutan ka ni Apan kung mamatay na nato si Alan, pero naagihapon na vigilante, dan dili si Alan ang vigilante. Ingo na nakasimpul pa, Sixto. Ingo na nakasimpul, Leo. Nag-angat na ang kampanya doon nagyugayo.
Kung na ang vigilante makapahuyang siya sa atong tumong bahin ining sudara, mao nga usab na sab ang akong unahuna. Bisan sa urasa, bisan atubangan sa daghang mga tao, bisan sa sods kaugalingon ng Teresa, kinalang badagit as Teresa, kasi mo'y himuon tampaon, aron mo pakita na to si Alan. Approve ko niyan. Leo, Kisa may mubuhat, ana, Jer. maghimutag kaugalingong vigilante nga mo'y mudagit ni Teresa. Ha? Nindot ng mong ideya, Jer. Way laing pasanginlan kung dili ang vigilante nga nagsamok-samok na to. Kisa atong vigilante nga mudagit ni Teresa o kanusaman. Hello, Off na kulan. Hain ka. pagtagsilang palayugtis. Adto pa sa tubanga sa seminaryo. Mag-abot na dito. Okay. Bye, Alan. Bye. Dili siya ang mahibaw nga ni anak ko. Ni anak ko sa may tubanga sa seminaryo. Hello? Okay, Kikoy. Siguro ang ninyo. Okay, tawag dayon kung madagit na siya ninyo. Kaya mo agpas ko ninyo sa lugar nga adton nyo dadas Teresa. Unya, usay balita. Si Kikoy gyud ang magpa-vigilante. Gisundan na nila ni Kikoy ang gisakyan taxi ni Teresa. Pasiksto, magtagbaw na kong Teresa, hauna na ko siya ipaunialan. Tungano na itong patay si Teresa o galan. Mga langit! Dearest Teresa. Nabaligos, Teresa. Nagito sa mga tao. Mga higala, sunda ang ubang mga sumpay nining Sugilano. Kagaw ni Cain! Sugilanon nga sinuat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon, Algin Abakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording technician, Achilles Hisim. Dalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center.